Kaning akong tiil manggod, magbikog ni siya niya. Sa kanang inaglakaw ni mo ba sakit, biskin karon nang manhid akong mga tiil. Mga tiil kay unta kuan lang man tato kung kuan katong mura itulak-tulak god. Nya wa ni pirsa akong tiil, basin og inagtulak ba mausmod gud ko. Nya kailangan ako kay halimbawa og na ako'y mulakaw ko kay usay la ayon ko diri. Sige mig renta og wheelchair. Nga lisod man ma-afford kay mahal-mahal niya tungod sa kumahal sa kong maintenance. Usay magtungkod lang. Magtungkod lang kay mas maayo gani ron kay murag dako akong timbang dati 34 kilos na lang gyud ko di na gyud ko as in ginaduyan na lang gyud ko sa diri sa balay aswaton. Sir Elmer Katulpos, mga yung tamit-tabang para sa ako ang wheelchair nga dako kay tabang para sa akong pang-adlaw-adlaw nga gamitonon kay maglisod ko og lakaw. So kay dili manggod kaya na mo mapalit tungod sa kamahal sa akong mga maintenance nga tambat. Unta matabangan ko nimo sa akong ginahangyo sa imo. Batik sa akin. Tamat din. Kasi matumba ka. Elmer, thank you kaayo sa inyong hinabang nga wheelchair sa ako. Ama ng brigada, Elmer Katulpo. Salamat ha. Salamat kaayo. Goodness. Hayat mo kami na lahat ay makakaya. Salamat sa suporta, Kabrigada. Sa sarili magtiwala. Kabrigadahan, Gensan, puso, pagkakaisa at pag-asa. Kabrigadahan, Gensan!